what's up mga kabisaya? Karon mga ligumay sa may Bato Baywalk. Yes, di ba? Oh. Bitaw, so tara, let's go. Yan, gutom na. Eh, nam-nam niya. Man-nam-nam. Magutom na. So, tara na. Hilig na mo chismis, mas maayo po ninyo mo inilis. Abi siguro ninyo wa may mga grado, diya mo na sayap kami masidukado. Isa man ang inyong pinakamaayo, inyo ang bisian mo kayang presidente. Ug kung sports na natong istoryaan, sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupig sa naagian, pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo gingon na mong dila kay braso ba pinakagahe, pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ang hindi sa Bisaya kahit dili malupigan, mga buutan ug inyong masaligan. Sa Usamis, Bohol, Cagayan ug Jensan, Leyte, Samar, Dipolog, Masbate ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy o gwapa, Miski sa Morena o mga chinita. Damarga ka Cebu, Davao, Santoles, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminaw, maayo mo kanta. Dagan kaayo labi na mga Cebuana. Maayo mo saya, budot suguban pa. Perting kusuga, mo kiayog mo sumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kami mga Bisaya, isog ug naay prinsipyo. Dili mahalok, bisan kinsa ayaw lang laptin ninyo. Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo. Kaliwat minita gohoy og nila-pulapo. Inyong bugal-bugalan, unsa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino, ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong batayan, dili pasagdahan. Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para natong tanan. I don't know why you're always blaming every time. Keep your mouth shut kung wa kay makontribute yan in the show. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Bisaya, isubong na ay Bisaya ko. Sa kinsa ayaw lang ilang tingin, yung kanta mo tabang sa buo mo serbisyo. Bisaya nito ko, nila Bisaya, inubukan-bukan o sa ngano-ngano. Kita puro Pilipino, ngano ni mag-Bisaya ko. Tayo, always blaming every time. It's my shot ko, I'm a proud nga Bisaya ko. Nalingaw ka ba sa imong kabatanon? Nagamit mo ba sa sakto ang oras mo? Wala ka ba'y giusikan nga kwarta o panahon? Gipupos mo ba ang adlaw sa pagtungha mo? Nabuhat mo ba ang mga homeworks mo? Buluhaton sa balay, di mo bang nahimo? Para mga kabisaya, nakaroon sa may Bato Baywalk na to. Ang kinakusgan nga, tuyanan diri sa may probinsya sa Leyte. Sa mga So tara, kalihukan let's nga go! makaayo kanimo. Lihok ka bataan, ayaw magpadala sa nautan. Oras mo nga pililhon, ayaw sigisa.
sa way hinungdan. Lihok ka bata. Sir, hello, what's up mga Bisaya? Sa ako na yung vlog, sir. Inso na yung kuha ng isda karon, sir? Inso ng kuha nun, pukoton? Awa pa? Ako man na day. Aw. Makita rin sa akong vlog sa Bisaya ko Vines. Amin yung kuha, tapos kuhaan. Ito na, yun mga bangos. Welcome to Bato View! Close, makot dip. Ano yun, maklose na, maklose? Maklose? Idoot raman, hindi ko an. Batirod ko, Andre. So, sama hato sa, tara. Ligo na, ligo. Apalit, ada andron, lamang kita basa. Sakto di ay, aron kita basa. Bisa yung mga foods, oh? Yung mga foods, Bahaw! Biko. With, sama na siya? Masalang. Mao ni siyang halang-halang ug ang Adobo. adobong liog. Kinasor. Bitaw. Kinasor. So nga, ano na? Matapang pabalingon ka sa Ginoo. Ay, kumasa mo. Teman sa anak. Happy birthday. Au. Pagkaon sa naman. Ha? Lagi dari mana? Anak jaman. Oh my God, who the hell cares? Dag-ilisan? Wow, ini gol. Ano yung number 2?
Uy, nauna yun. Uy, klaro yun. Candidate number 3 from Alang-Alang, Malitbong. Candidate number 4 from Cebu City, Tabonac City. Candidate number 5 from Bewok, Dawahon, Alang-Alang, Catbalogan City, Celeste Port. Candidate number 5, Mr. German Jeremy Trophy. Candidate number 9. Barinig kita sa mukha eh! Dalawang beses na yan! Tangina, isa rin yung buwit, tangina. Masabi? Paano mo nasabi mabilisan? I-practice nga ako para masigurado nyo. Mga mga Bisaya and salamat sa pagtanaw. Then amping tanan and God bless. Bye-bye. Bye.